Hinunanay nga paghatag og panahon ngadto sa Dios. Dili lang ang atong kaugalingon mo atong gihuna-huna pirmi, but gusto sa Dios higala ang imong espirituhanon nga kinabuhi, hatagan usab nimo og panahon. Hatagan nimo panahon ang Dios nga manuhat ka sa imong kinabuhi. Ang kitang tao higala dali kay ta maulit ko sa kasuko, sa kapungod. Apan gusto sa Dios nga magmalipayon ka. Gusto sa Dios nga makapatungtag kalinaw. Una ay gala, piliun na ito na ang kalinaw na mao si Kristo. Wala sa ito nga padayon sa unahan, aniyay laing awit nga akong ipadungog nganha kaninyo, alang kini sa matag usa ka nato. Nga diin, atong hinuplugan ang mensahe usab ining maong awit sa atong pagkinabuhi karon. Kung kumusta na ang imong kinabuhi, kumusta naman ka karon, kumusta man ang imong pagkinabuhi.